na. Dili ka mabot, makulitan ta. Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B Talks, among kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks, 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 Bernie B Talks. Kung na kay problema, ayaw kataha o gitawag na. Dili ka mabot, makulitan ta. Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B Talks, among kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks, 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 paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B Talks, among kabonding sa kahanginan. Welcome back sa Bernie B Talks. Kauban si Master Poppy and Councilor Bernie Bitok-Bitok. And naminaw mo sa Radyo Lampornas 95.7 The Mellow Touch. Sa inyong tanan o katunan na miss na episodes nami sa Spotify. Pakitalan ninyo ang Bitok-Bitok Podcast. Salamat sa tanan mga tigpaminaw sa atong Bitok-Bitok Podcast. Thank you. Walay atik our listeners sa podcast are growing. Grabe. Salamat ha. Oy. Thank you for At sharing. least- Thank you. Salamat. At least salamat. dili na sila putot. They're growing. Lagi ka-grow na tagay sa una. Basta. At least ang matag episode ka thousands na ang gapaminaw. Uy, Thank you ha. Dati malipay lang kung na 10, 5. So consistent lang yun ay magkadugay. Then that's it. Di ba? Salamat ha. Thank you. By the way, Consistency is the best policy. ay de las Alas, bulag na sa iyang bata pang husband. Ayay. Motong trending di ay. Oo, Ito nagkilak-kilak muna siya. Trending. Siyempre, na po yung mga na kay bata man. Nako. Sa day ko ana na nga yan na manggid na. Mula ginang isa dagan kayo siya mga prinsipyo sa kinabuhi nga dili po ko ga agree or kay isa sa mga dahilan manggod munang natay mga kanang nay mga kuan sa relasyon ba mga unsa may tawag ana mga nay mga dili perfect nga mga di ba gid perfect no but kanang ako pasabot ba nga masisi gyapon nimo imong sarili bay kung dili nimo ayuhon ang imong foundation gyud ang imong self gyud ba kay kung ikaw in the long run ikaw dito ang may problema so wala gyud na addressan di ay ang kuan so magbalik-balik ang magbalik-balik so do wala ta kabalo wala sa nato gi-judge nga mo sa nay dahilan na nga nasakitan na pero po lagi kabalo ka masabtan ako ang mga tao about nga nilabi na nga issue ani ang age gap between Ay de las Alas and sa iyahang husband nga bata pa kayo. Practical, practical reasons. Pre anak karon nga kung mas tigulang si Ay eventually mas physically
or sa iyang body mas unag yun nga na ay changes sa iya compared sa iyang bata-bata nga husband. What if kung una siya nagmala? Kung just in case mo kabaloan na, di ba na nga na biya? Mabot yun na ang time nga ang mga girls is kwan yun magmala. Wala din na magbasa na. So that would be hurting. Ang pangutana diha, are they willing sa ba magbuti maglubricate nga na kaya may ano bitaw kay sometimes practical ba na ako Real talk lugar ba? Real talk. real talk man na sagod kay whether you like it or not, sometimes mayon sila nga age doesn't matter pero you know makita man gud nimo nga what if kung aggressive pa si husband tapos mala na si ay so di na makahatag sa whether we like it or not. The factor ba gyud ng mga ingana so that's why na yung mga tao magunahon na tanawa wala na kay kuana or something ana ba so lagi mga changes sometimes then it's so easy to say kani para sa ako sa kadugay na kuan nga na yung mga problema sa love ta ako sad nga nakoy own ako nga life nga nasa ko relationship sometimes pag musulti ta og mga situation we just simply say nga love man ako siya or nalay mga di man na to masulti ang mga specifics o sa akong pasabot specifics na samay nga na ang asawa na malhan or naiuban na nambok tungod kay nanambok na dili na sila physically attractive or naiuban nga nagpasagad na sa lawas kaysa una gwapo sila forma takaron medyo makawala na or habang making love ka tungod kay nagpasagad na kasi mo kagalingon pagbuga sa baho ang ba tapos makawala sa binagana nga okay na tana nabi tay mga usab pa nga sultingan na nga Joho Earths kay ang ba gusto sa asawa gyud nga way problema mo kuan sa ko mukaon sa ko pero akong bana way hugas Ay. baho gyud kaayo Joho Earths Salain ni Erp, salain ni nga tao, Erp. Salay. Salain nga tao din. Di, ang ako manggod kay, whatever happens manggod, Erp, kung mayroon ka nga stability sa usa ka relationship, no matter what, Erp, mayroon ka nga baho, mayroon ka og kaning na disgrasya, o dili na lumpo na, physically, dili na, kuan or dili man physically financially ta dito ta nga aspect nagkulang sa financial na pod pwede po financial kaysa una lamig pa kay trabaho tan wala na promote gamay lang sweldo di ba dagan kaayo factors time and everything pero ang stability gyud bay ang dili lang ni siya sa compatibility nga nag-okay mong duha magkasinabot mo kanang ang akong pasabot baka ang pag-agwanta mo gud ang atong question ani kinsa man ang mulungtad gyud kay dili man pwede isara ang mulungtad exactly mo lang na ba it's easier said than done it's so easy to say nga bay kung love gyud mo ang tao bay dapat i-accept gyud nimo bay it's again it's easier said than done pero lagi usasad na sa mga lisod kayo nga kani reality sa nga labi na kani nga podcast kita na natani nga edad ba nga sometimes we have to consider yun na bay at least these are problems these are sometimes feeling nila nga small problems pero wa sila kabalo nga dako ni nga factor sa inyong relationship like for example even kapilan ta mo istorya ni patingala ka na uban nga dili ganahan makipag-sex man mga ganahan nga it's very nice it's a nice gift for a couple tong istorya na nga imo na di ko kapuyan ko kay pag iyan ning buhaton kay sakitan ko ako mag-enjoy. So mean to say, imo ba nang gisulti nimong partner nga if iyan ang buhaton wala ka nag-enjoy? Kana may ana ba? Or imo bang gisulti nimong partner nga ga-enjoy ka kung kani iyang buhaton? Kana may ana ba? Kasi sometimes may naiuban mga couple nga they don't talk about it. Na yung mga things na di sila gusto isulti nga nanima kay nagpasagad na ang banag asawa kay baho na siyang ilok. Pero naiuban ba kay tungkol kay dili feeling nila barang ali man kay magmatter. Pero kakabalo ba lahi naagi na siya ga-exist na siya nga problem pero tungkol kay di lang ninyo naginestoryahan ng mga klase nga mga topic bay. Swear bay. Dako nag-factor sa relationship.
mula gina akong perminting nga ginaisgutan nga talk about it yun. Anything. Like, kung gisulti, giganahan ba ka kay na yung mga guys nga, bilang tungkol kay mo nilang nakita sa video kay lami nita siya, di wala siya nag-enjoy. So, di siya ganahan. Ang problema po sa ang isa ka partner tungkol, iwa po siya nagsulti, so abi po sa isang nga ganahan siya. Ano may nga na? Or dili ka na yung mga sinina nga ganahan kayo yung sulot mong partner pero ikaw di ka ganahan kay lainan ka mo tan-aw pero para nimo para walay go di mo na isulti pero wa ka kabalo bay lahi na nga kuan bay or nay sometimes nga iyang passion di ka ganahan pero di lang nimo gusto isgutan kay abi nimo di mo na magmatter pero I tell you bay magmatter na because at the end of the day kamo ang mag-uban perminti at the end of the day kung gusto gid ka nga maglawtay mo duha kamo ginay mag-uban bay. Munang giingon nga, kanimo mga inyong mga anak mo, labay ra na, mandagko na, mga tiguwang mo, kamo gyud doa mabilin. So kung layo pa lang, magsige mo og di mo magstorya, dili mo mag-communicate, di mo magpagawa sa kanang unsag yun ang realidad, di mo mag-real talk. So, mudako lang na. Abi ninyo nga gamay ra nga rason, pero sus, grabe na. Yeah, which is diya pud to i-anchor lugar ng atong relasyon in a way nga dapat na communicate og tarong mo man na, di ba? Kay kung nakaginaw na diha, nakita na nimo sa salida niya, nagsikag sa naol nganong dili man niya akong husband sa lagida niya. Oh, yeah, Wala nimo giingon, dili na siya ingana nga klase nga nilalang. Ana ba? So kung imong iingon basin pangitaan niya paagi and then don't expect nga iya gyud ang maingana kay basin lahi sad siya nga lalaki. So napud na yung mga ingana nga mga demands pud nato nga usay di lagi ma-meet. So kita na lang ang mo pasensya. Tama. Ingana na. Pero communication is also very essential gyud kay sa mga ingana. Pero in the end gyud ba? Munang akong giingon kaganina nga kung kinsay unsaon nimo pag-agwanta. In the end gyud do not always kuan gyud kanang ayaw gyud hatagi og room nga naay quit sa imong mind, na butang sa imong mind mga quit. It's because kuan gyud na bay kanang lifelong gyud na siya nimo nga commitment. Dili gyud na pwedeng isuka lang kay kabalo ko kana bitong kuan I'm sorry ha kay daghan man gyud na mga battered wife mga ana. Dabi ingana Master Pops, dabi gi kulata na siya ana. Pero I think naman ko na siya ugat good nga nung gapang kuan na siya nga tao nga nung gapang sumbag na siya. Na siya something na sa iyang self ba basta na siya kalagot gyud nga na siya na experience nga dili makasabot iyang asawa or na kalit lang gaan ra kayo iyang kamot bitaw kanang makahapak na din siya. Monang ako hadlok gyud ko bay nga mapasar ang divorce sa Pilipinas. Para na ako mapasar na ang divorce bay mawala na ang bili sa kasal, mawala na ng bili sa mga promises nga till death do us part. Walaan na kung mapasar gyud ang divorce bay. Kay nanaman ko kay option mo na bitaw ako mas ganang ko ingani lang nga minyo mo nga bala pang maglilali sa imo magmahay mo labi na kamo duha lagot na mo kay dapat bay wala gyud ang option nga magbulag kana gyud ang may tabo mo kana nasuko lang gamay wala na divorce na ta wala na so one of the best ang nawala ang value bay that's why ako ayoko tama ka na uban mo gumurason nga daw biloy kami mga gika na kulata or kuan something. Yeah, also I understand. Pero siguro maybe kaninyong gingon nindot ning divorce kay para sa inyohan na nga kanang dugay ra nga nag-antos. Pero nakita lagi nako ang mga sumusunod na dayon. Wala na, mawala nang silbi sa kasal bay. Muna akong gikadlukan yun. Which is dapat kita magud sad permero muunta na siya ang gisilbi na balik ana no nga kita magud maedukar dapat ta nga ang kanang kasal dili lang pud na siya kasal mo nang giingon ba kang ay kaganinang istorya na to nya naibatan-on din niya diretso na din hunauna na din niya nga ako na ning hatag kutsi or sa baka na nga ako na ning kuan kay para mag-live-in na gyud magkasal na gyud tan-aw na to kung kanang sa ang annulment kanang nga na bitaw dayon hunauna dayon diretso so murag very kuan ra kayo nga kanang usahay sa lagi ang kasal manggod murag gihimor talo siya murag muna ni akong pinaka highest form of showing my love that's why pakaslan na ka tama gamay pero para sa ako dili bay tapos ako dili ka nang nagpakasal na ka because ni commit na ka bay nga whatever happens
sa ani nga relationship, wala na ni bulagay ha, wala na ikwitay ha, wala surrender ha. Katunga Ingana nako. man Katunga nako kung umuwa ka sa ako kuan nagig ko mapiang nagig ko. baldado Mas gyud ko ano. ana, dili Baldado ingon gyud. lang kay nagpa-impress ka, pakas lang ta ka kay wala na ko'y lain pa, burag wala na ko'y lain things pa nga paliton, burag Na mao may iungong highest sa level. kalibutan RP. Mao may iungong sa kalibutan bi nga murag maingon nga. Huy, unsay yung pagtuo nga dili ka mabuhi nga wala siya? Ana lugar girl. Ana man dayon ang istorya. Magkuan ka girl, magdegosyo ka girl kay kumukuha na maglaway gyud na siya sa imo ba? Ana na din ang huna ba? So, kumbaga reality practical gyapon na siya pero grabe gyud ba kailangan gyud na siya nga murag kanang matun-an gyud na siya. Ang pinaka swerte nga tao is nakasabot kung unsa ang kasal. Kay para pag musulod siya ng kasal, kabalo siya direct siya nga naka number one commitment niya sa Ginoo. Munang dili ko gusto og sibil lang pod. Yeah. Manang og gyud ko nga diha gyud atubangan gyud sa altar kay kana naagid na yung mga orientation pud diha nga sakto pod mo gyud ni ang gidesign ni Lord sa bae ug laki nga murag nga na para mo multiply which is munang proud na din kita makipag-sex na gyud dayon proud na gyud dayon ta nga maghimo og balay nga mubiya gyud ta sa pamilya para ani nga kuan so daghan kayo erp nga kuan ba kung nakasabot lang gyud ka sa pakasal. Dili nimo basta-basta ang relasyon eh. Dito na din na muugat sa katong pag-uyab-uyab. Di ba? Kung kasabot ka unsa ang kasal, kabalo na din ka unsa imong buhaton sa imong pag-uyab-uyab. Kung nagdula-dula ra ka sa imong uyab-uyab kay lami lang na-decide din kag kasal, lami kaayo, gwapo kay lami. Oy, chuy kaayo kay compatible kaayo kana tanan ba? Anli mas may ning kwan ba minyo ba kay anli na. Mo karang murag ingana ang imong hunaon na which is tanawa daw i-assess sa Pag sure di ha. Pag sure. Oh, kay ang nakita na ko sa isa ka salida Erp, kontrata gid daw na. Ingon pa sa salida ni Trump ba katong The Apprentice. Na may iyang salida karon nga dili siya ang nag-produce pero tingala siya kay gigamit iyang ngalan lagi daw og iyang story. Murag pang kuan to, isa to sa mga murag true story gid lugar ni Trump lugar based on research. Nga nagpakasal siya sa iyang asawa, giingnan siya sa katong iyang katong nag-apprentice sa iya ba. Katong dito siya nakatuon. Ano siya nga, sure ka? Nga, kanang pag-asawa, kontrata ba yan na? So, ang iyang siguro siya, protektahan ta ka. Asa man to imong kuan, katong pakasalan nimo. Gipabasa dayon by prenup dayon. Di ba? Nag-prenup dayon kay ang dapat in the event nga mag-divorce mo, dili nimo makonjugal ang iyang property. Kuan ra imong kwarta nga madawat, ana. Nainga na ba so ang babae nag-insulto pud siya nga unsa man ni love ba gyud ni ato kay pura man kag naniguro ka sa imong kwarta. Oh. Which is ang ending na nisugot ra gyapon kay love lagi niya ang si Trump pero mo to iyang first nga asawa ni Trump which is wala sila nagkuan kay in the end nawala iyang love sa atong first niya nga asawa which is in love kay siya primero pero nawala iyang love bay. So nagbulag yun din siya. Pero knowing niya tanawa, knowing nga na siya prenup, nga dili niya makuha ang kwarta, go lang po din siya. Go na lang po din siya divorce. So that means kuan ra ni imong self, giluwas ra ni imong self lagi kana mangingana. Ang divorce isa na one way of being selfish pud gyapon na, di ba? Di naman ko yung mga kaila, naman ko yung mga kita ba, mga showbiz personalities ba nga, okay na kayo sila, perfect na, nagminyo na, nagbikil lang once, nagfile ng divorce. Sumito siya, wala na ba? Kanang muli, kwenta ng kasal ba? Burag kayo po siya normal ra nga relationship. No? Kung divorce na, okay na. Pag magbikil ta, tana ato, kung wala ta to yung divorce, pwede pa paistoryahan, pwede magmanya lang sa mga 1 month, way tingugay, but eventually, di mo pwede magbulag, so panikamutan, yun nga ma-okay mo. Ana, dapat ba? Mas okay pa ng annulment, no? Kumbaga, kay at least, kung ana po, pero mo lagi Erp, kung maka-afford po kag annulment Erp, dali raman po dahin kayo. Okay. Hindi daw ginabay. Kasakyanan. Nagaling daw ba na anabay nga kung kuan para mas madali, diretso na. Anyway, so mo lang, ni-intro lang ko, kay nana atong letter for tonight. Ay. Medyo related atong akong giingon, nagkatawa mo ko pagbasa na ko initially. Relate mo tong ni-story ko ganina about sa kanabang may mga changes na sa inyong mga kinabuhi, sa itsura. Anyway, ito na ang letter na to for tonight.
Dear Councilor Bernie and Master Poppy, good day. Ako si Carol ug na ako'y problema nga dugay na akong gihuna-huna. Health conscious jud ko by nature. So nag-diet ko og regular ko ga-exercise aron lang ma-maintain akong pagka-fit og healthy. Wow. Ang akong bana lain kayo og kabalaka sa iyang health karon. Pag college pa mi, aw katong college pa mi, super athletic ni siya. Pero after marriage, murag wala na siya ipaki sa iyang timbang. Niabot na jud sa point nga obese na siya. Huy. Di makalisilingling nagpadalaan niya. Ang akong problema karon kay naapektuhan akong attraction para niya. Ang iyang snoring kay labad sa ulo. Napajud usahay nga baho ang iyang lawas og dili maayo iyang hininga. Tungod ani di nako ganahan og intimacy. Unya murag nagpalayo ko kay dili na nako matagamtaman ang relasyon namo pareha sa una. Nagmahay ko kung unsaon ni nako kay dili man ko ganahan magbulag or unsa pero ga-struggle jud ko emotionally o physically sa among sitwasyon. Unsa akong angay buhaton para masabtan niya akong side o ma-encourage siya nga mag-focus balik sa iyang health. Thank you kayo sa inyong tabang. Carol. I was not so happy being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart I needed you. Then I looked up in the sky and I'm thinking why, oh why? These are all the many changes in my life. After all the caring and the laughter, no one is like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you. 'Cause to live without your love, like the sun that shines above, is the magic of the changes in my life. And I'll never forget your love. You and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, these are all the many changes in my life. Listen to these words I want to give you, on a love so true. Don't forget I love you and I need you, I'll always be with you. So just look up in the sky and you'll find out why, oh why. These are all the many changes in my life. These are all the many changes. These are all the many changes in my life. When
all the many changes in my life. Tama-tama, Christmas Carol. Christmas Carol. Actually, apelido tong Carol, Christmas yun ang iyang name. Muna na akong giingon, ganina nag-introhan na ako. So, ang atong letter sender, ladies and gentlemen, si Carol, physically fit, suminto sa gym, nagpa-sexy. Ang iyang, sure na in love niya sa banag athletic man, so basin varsity ni. Sa karara ba yun, mura ba na yung no, mga, dagan ko kailang atong mga athletic sa college, tungod na undang ang pagka-athletic, sobranog kaon sa mga lauyang tiil sa baboy, katong mga danseros, mao gyud eh tabo talabi na kung sa una tong sa college medyo ginatipid ka di ka kakaon sa imong mga paboritong ginakaon sa karinderya pag medyo makakwarta na ka taman sa unsa imong gusto kaunon sa una muna imong gusto panganon tinud man na earth sa una lagi sa college pa ko limited naman akong balon gusto man ko mukaon og mga kuan dili dito ingon nga ga-diet kuan dito wa gyud day makaon. Wa gyud makaon gyud say ang imong balong gamay ra say pa ang imong madawdaw pansit kundili munggos basta gamay ra kag sweldo katong sugod-sugod ko kay early ba ako nagsugod kuan early 20s nakasulod na ba ako sa ABS-CBN ang uban ako mga batch kay eskwela pa ako ga sweldo na so ang resulta pagkatong nakasweldo na tapos naminyo na pud mig sayos ni Lingling ang imong kwarta bay pagtanong nimo sa grocery labi na ka ng gutom bitaw kay kamato ka grocery digi-digi na maayo bay kung gutom ka kay murag tanan nimong gusto lutoon imong pamaliton ganahan makikuha ng mga lauyang tiil sa baboy. Kanang mga bitaw. So pag mato ko dito bay palit yun ko ana, palit ko karne, palit gulay kay gusto ko magluto. Ana ba? Kay mao ni na deprive ko ani sa college pa ko bay. Dili ba na cannibalism sa imo? Basta kay mura kong na I don't know lagi bay. Nakuan ka o naman na ikuan naman ginay factor ang deprivation kanang imong gainon. Psychology gyapon na pag ma-deprive ka muna ang uban nga mga naibawan ako ba nga ang uban nga mga bata nga babae nga wala di ang papa na deprive sa papa pag abot sa kuan ngita sila og father figure. Ingana ang mga boyfriend. Based on mo din ang uban herb nga pangit na mga lalaki. Tapos gina sila busted sa una sa college. Nahimo man silang kwartahan, grabe na sila ka chick boy dayon. Nga naingana. Or lalaki herb, wala iyang papa, wala father figure, bisag uncle, bisag lolo wala. Pag abot sa unahan herb, mabayot siya. Na siya ingana nga mga tendency. Kay wala man siya father figure. Kung na may father figure, murag ma-inlove siya ba? Murag ma-inlove siya sa ingana nga figure ba nga murag na siya classmate nga grabe kay ka protective, murag ma-inlove din siya mo din to ma-develop na iyang kuan. Iyang ingana nga kuan. So dagan kaayo na factor actually. So kaniya tong letter sender, it's so basic. Kasagaran di kani ginaisgutan pero ga-exist ni. Ang dating again, may naman sa tanga, kung minyog yung collab ni mong person, dawato ni mo sa balang na nambok na siya. Lagi, tama na yung theory, sakto na siya. Pero it's easier sindandan, labi na ka ng nanagide sa mo. Tinood na, pag mutambok ka, gusto na kay ka mohagok, saba na kay ka. Tinood mo na, kay nakatisting betana. Diba, na-ubis bagyo ko sa una. Pag ma-ubis kay ka, makalingkod ka og mga 20 minutes hagog ay pag kanya to istorya to na ana diretso or nana kay mga pilas diri sa mga tangkugo tanan kay something smell bay lahi sa ubis ka bay na something smell nabagay kay ilang ubis on earth nga friend na ba na sometimes nasa lahi nga smell pasaylo mi sa mga ubis dia. Ako lang tinunood lang ng istorya. Nagi something smell diferensya sa ila. Sa pag magkulon sila, diferensya na. Tama sa ka, because tungod sa imong ginakaon, dili na healthy, ang imong tilab, bisa pag manutbrush kag maayo, ang mentol manggod nga toothbrush is no beer sa una, ang humot, diri ra outside. Dara sa baba. Sa pag manutbrush ka. But once you're obese, tuon na si mo mga kinaon, grabe kag acid, karne, ang backfire na ang iyang tilaban na mo ng lahi ang kuan.
Mm. So mo nang pag Na ako kay murag dako-dako na magini akong tiyan karon. Ma-feel na pud nako nga bugat na pud akong lawas in a way kay sa una wa magyud ko ka experience ani nga na niwang magyud ko ana na gyud ba. Karon nga murag na dako nagtiyan, ma-feel na ko nga naa siya ay weight nga mo puncture dito sa akong tuhod o sa akong tiil nga mo injure siya ba. yeah. So di na pud ko maogyud nga kaliksi mo lakaw or mo dagan or kuan dili na energetic kayo na feel na nako na dili lang pud sa edad lang pud ha pero isa na siya factor na siya pero ang weight pud ang weight kuan pud nimo ba nga kana ang imong tiil ga kuan na ga exert na og effort nga unsa imong kabug-aton pud pero kani manggong kang kuan sa iyang bana na ni Arp no. Oh, banana. Oh, kumbaga kung active ang iyang lifestyle manggod sa una para sa ako ba nga na-active ko kuan, na-active ko og grabe kayo sa sayo pero pag abot sa unahan dili lang pareha sa imo nga naka-afford naman ka ako wala pag ko ka-afford gyapon so niwang lang gyapon to. Pero dani na sa katong mga afford na ta diha makakaon gyud ko sa kanon sa ako gusto once gutomon ko wala gyud choice nga mukaon gyud ko kay kaya naman. Pero sa una pag mukaon ko gusto ko mukaon amo antos lang sa ta kay kuan wala man gyud kay ana gyud ba diretso tubig na lang nato ni ana man ang mahitabo or now karon murag nakita nako sa iyang bana number one basin na ay factor gyud ba mas maayo mo gud nga imong istoryahan siya unsay factor I'm sure gastorya na mo pero ang root of the problem gyud na kaganina nagstorya ta about what is the root of the problem gyud kanang ana gyud kay imo mo gud ang bana that's why concerned ka kay kung maunsa pud imong bana imo pud nang karga. Di ba? Ma-hospital na siya di. Imo gyapon ng karga or tanaw nimo kanang less na ang kuan kana siya nga mga problema bitaw nga less na ay ang pagkuan sa ako, pag-treatment sa ako marag minor ra kay na siya in a way but ang katong pinaka kuan gyud is mo survive ba ni siya anang kinabuhi nga mulungtad ba ang inyong panag-uban for how many years mao man na ang pinaka kay di ba mo bitaw naagi exert nga effort pero kanang imong effort di ba dili man na magsugod sa i-push ka sa ubang tao. I mean magsugod sa i-push ka sa ubang tao pero ultimately dili na mo dayon kung dili gid gyapon sa imong loob-loob nga gusto gyud ka. Lagi. Di ba? Pero ang problema karon nato karon kay ang si babae ang letter sender. Mo gani. Saon niya karon nga unsa iyang pwede buhaton nga iyang bana kailangan ba na isulti? Bawo kag balod na kay ka. Bawo kag singot. Imong singot kay kuan kanang Marcal yun cooking oil or Mang Tomas ang imuhang kuan. Ang pangutanan nimo kailangan ba nimo isulti then ang akong next nga tubag is unsaon man nimo pagstorya ana the way unsaon nimo pagsulti man na or okay kayo may dapat may bawaan niya paano pag kadyo lang mura na mo lagi imbornal. Asa ni dapit? Pwede nga nagkatawa or something kung kuan ka kanang gajok-jok ka per me ana di ba? Pwede nga nga pamagi para dili ka halata pero or pwede ka nang pagkamulo sa kuan ka mag-ice sa kimaana mo tiyo sa mo kana ka. Sige padayon lang. Sige padayon lang. Ano ka cover makasimong nose? Johoers. Which is, ga-appreciate ba na ako akong asawa nga mo prangka gyud. Appreciate na ko na siya. Which, grabe ka ulaw, grabe ka kuan, nga musturya siya ana sa ako, masuko gani ko usay, kay, di mo na nimo kailangan istorya. Pero, kung imog yung analyson, makahatag og kuan sa imo kanang challenge, makahatag og kuan. Ma-hurt ba ka, Erp, kung sultihan ta diretso sa imong wife nga, buo kag ba or kuan ka na siya mga 20% 30% nga ma-hurt pero kung mature malain ka ba nga giingnan may mo ba kang garboso wala kagas mo pud na lagi dayon ang immaturity kung imo na ipairal imong immaturity na dayon nga moyon ka nga wala man tayo mabuhat nga na naman gid na ana lugar so at the back of your mind dapat nistorya ka ana pero kailangan dyan po nimo i-work out imong self dayon kay wala man na siya niingon diha para sa iyang self para man na sa imo become a better so diha dayon ako na ko nga ka-appreciate nako ang anak di ay nung mga storya pero ang ako lang
ay na lang pud pirmi. Ay na lang pud pirmi ba kanang Di o ka gani the balubay way. kung what if kung iya bang buhaton sa bagay wa na may naminaw ni panggabi na mi. What if kung iyang ipakita nga mas mag-enjoy pa siya nga mag-play na lang siyang self kaysa makipag-sex sa siyang bana. What if inga na yung buhaton burag yung ipakita siyang bana nga mas mag-enjoy pa man kung nga ana ba or tapos iya gyud nang isulti gyud yung boy nga di nagkakawala. Okay ka na ba kung iyang isulti nga dili na ko gaka-attract kay load na kay kaglawas bilbilon na ka. Dili man na mali lugar nga kanang imong prangkahan kay syempre better half good mo. Mura kag napiang ba kay imong better half na luya ana ba? Di ba ang imong lawas danhi na ana danhi so imo ginang i-lit up Labi sa na, ano ni. I think Herb, ma-appreciate, makasabot mo ko sa iya, Herb, nga nung ningana siya because iya mong gisulting athletic niyang bana sa una. So, attracted siya daan siyang bana before. Kaya athletic ni siya, niwang, grabe stamina siguro, or basin ga-abs-abs siya sa una. So, munang karon nagyo say burag mainggi siya nga nay diferensya because naman siya makompare except atong mag-uyab mo nga kablo nakadaan nga jumbokers na siya or nagtambok na siya, that's totally Kaya different. na-accept na nimo daan. Okay, accept na nimo sa daan nga ingana na siya. Pero sa ngalan niya gisulti nga sa una athletic man gud ni siya ta karon na nanaunsa naman niya kung bana kana ba. Pero kuan mo gud siya Erpo kanang kung imong una-unaon ba people change man gyud kapila naman ta people change in Cagayan. Kagayan. Dili man gyud na nimo maingon nga kung number one, dili ka pwede nga imong butan ang usa ka tawo kung unsa gid siya nga pagkatao. Di ba? Imo naman ang husband, imo naman ang partner gyud. It's okay nga mag-suggest. It's okay nga nindot kung ingani ka, pero at the end of the day, dili pwede nimo butan siya nga murag robot. Ama. Nakoy nakaila dayron lately nga babae. So kapasexy sa ang iyahang bana medyo older siyang gamay, medyo nagtapulan na so padung na muta. So naitabo siya una siya grand tapos iyang ginauban niyang bana at first then kadugan gi-influence na iyang bana. Kaya lagi nimo na, kaya nimo na ana ba? Karon bay gadagan na ba iyang bana bay kasabay na siya do. Kung for example, gadagan siya og 21K, at siyang bana dito na sa 5K. Siguro nga na ba, no? Siguro Yeah, sweet way siguro, no, na di lang ni sa kuan, mismo po ni Parasemo para matabangan ni mo imong kaugalingon. Ana, Unya, dili na batanan babae sweet Erp. agay, mo lagi. Lagi na. Mo man na siya kuan. Mo nang giingon ko ganina essential kay ang how you say it. Yeah. Very essential kay na kay kami mga lalaki na gyud mi kaniya asa man mi mangita og sweetness di ay. Asa pa man mi mangitag sweetness di ay sa partner ra man gyud man mangitag sweetness. Tama. Mo nang usahay ma-fill in sa anak, di ba? Usahay ma-fill in sa anak kay mo gyud na gipangitaon sa lalaki because we are masculine, we are strong, we are kailangan gyud mo kayod and then kailangan may mo balance sa kanang asa may comfort, asa man naay murag ana-ana sa among kuan. Gapangitaon nato ang femininity ba, ang femininity Yeah. nga. Wala na Uy, sa ato. Basig, nanapoy, I'm sure nanapoy maminaw ni Mingon nga, sos mo yun na, importante yun ang mga ingana sa inyo, ha? My God, I tell you. Importante na, guys. Mga lalaki na ni nag-ingon. Mga laki na nag-ingon, importante. Basi may mumula, gina nasa inyo na, mo ini, ay, sos. Di na lang ta magkuhan, di na lang ta magsulod ng mga ingani. Number one, kung i-analyze na to mayo, number one nga dahilan nga nung ganahan mi og ingana is dominance. Number one. Yeah. Gina-dominate na to ang atong kanawa. Pag naana siya in an act of lovemaking, ga-dominate ta sa babae. Di ba? Tanawa gani, ang babae is acceptance ba na? Sulod. Oh. Ana man ang babae, sulod. Ana na. Ang Tama. lalaki, tusuka. Ana man na. Oo. Mo man ay kuan, tusuka. Pero lahi na pud ang istorya nga kanang makita nimo siya nga nalamian pud imong partner ana lahi na pud nga istorya lahi kuan na siya mga variety na eh nga napay usahay nga magpa-slave kuno ang lalaki ana dominance pud sa partner o lahi na siya mga fantasy na siya nga Yeah. variations. Sakto. But ang ending gid ana is ang lalaki gid gusto niya i-satisfy ang iyang partner which is mali ng mga lalaki diya nga giingon nga ako ang masatisfy ha. I think mali na siya nga prinsipyo or kana bitang
makipag-love making lang para masatisfy lang niya yung self, which is abuse na siya. I Yeah. think mo na siyang problema sa uban nga mga lalaki kung ang iyang tumong og tinguha kay asa man to akong asawa ba init na kaya akong lawas ana lugar. Tama, sakto. Medyo kuha na i-assess na to natong selves mga brad. Kay murag I think dili na siya ingana ang asawa i-treat ang Tapos, asawa. oy, ba't imon na sulti pa? Swerte sa mga asawa ko ang bana magunahuna nga masatisfy yun mo. Kaya na po yung mga bana. Ilang yun na ilarap pong kaugalingon. Mubuto na gani. ko, okay na ko, Muna. tulog din ko. That's what I'm saying. Oo. That's what I'm saying. Oh, lili. Munang di ba manggawas Erp nga naay mga babae nga infidelity gyapon ang problema. Yeah, Sila mismo which is kani karon no dili na to ginasuggest ni kinsa ngalan niya Carol o dili na to ginasuggest nga si Carol nga wala na nay kuan imong asawa wala na nay hope wala na nay kuan bulagi na mo na nay chance nimo nga mangita kag bikil para mabulagan nimo para makatilaw na din ka sa lain nga mas lami ana di ba so atong always ginaingon kang Carol lugar nga naa siguro pag-agian imong bana syempre ikaw man ang better half istoryahan ninyo asa ka na siya nag-ugat asa na nga kuan istorya nimo imong gusto pero ayaw kay expect nga iya gyud ma-perfect din na give him time give timing right words mo na ang atong responsibility goes to the boys goes gyapon to the girls nga kita gyapon maghunos dili ta sa atong mga ipang-ingon mga nilihukan pod kay we all know nga we want to be happy ani nga relationship pero kabalo pud na nga people change ma-change ginang nga kuan di ba karon may gani karon kay physical nabayuban ang kuan ang ma-change ra ba kay ang batasan gyud what if na trauma siya galit what if na depress siya galit what if na kaning na-addict siya galit di ba nabayuban nga nakalit lang uy na-addict galit sa sabong Tama, uban nga wala. uy na-addict galit kay nakatilaw og prostitute nga na di ba na-addict galit kay na-deprive siya sa iyang mga friends sa una karon na iyang mga friends na po siya kwarta. Tama, Na-addict na sa correct. kalit ba mo kalit ma-change ang mga kuan. So part na sa ato nga mo adjust muna akong kung 50 cents ana nga murag. Uy, di ka So- ba expect ng imong asawa nga ing ana So, balikan na to. Kailangan na sultian. Kailangan niya isulti na makabalo or nasa line way of saying it. Not, kanang directly Depende. saying it, but nakay pwede buhaton. Kay one way, creative way nga akong naunaan nga i-suggest na ko sa imo, mananamog sa lida duha. Unya muna ang topic. Pwede. At the end of the movie, Or you nakay realize, pangitaon sa YouTube ng mga ingana nga influencer, nga ingana sitwasyon. Or ano mo ipakita, ba? then mustorya din ka nga as if wala lang ba? Wala lang sa nga kon. Halalain kay iyang kuan ba kay dili siya gakon sa iyang asawa kay nanambok na pero wala na din iyang love lain kay siya. Dili, kung na, sultian na nimo siya na, nami kay ila ba, tambok na kay nga lalaki, luura lagi niyaglawas lagi, uy. So na kay mo Lagi ba? niyang asawa ba, grabe, uy, gantos yun. Pero kaya Gano ba niya? problema lagi mong ba na kay bugukon mo, mao ba? Lain na po kaya nga ba na noon, tambok naman kay kasi. Kaya yung pagtanong sa inyo, di ba? What if nga na ang problema, Erp, nga wala siya ka-realize nga, number one, nga na yung mga tendency, I'm sure, ga-agree ka ni Erp, nga sometimes tungod po sa kalaks, because asawa na nimo, Yeah, o na nimo, murag wala na po kay, kuan. I think diya gid ta halos tanan. Diya ka bikil og nagka-problema. Kanang lax na ka ba nang you take for granted na ba ang tanan ba? Porque uban na mo, di ba ang uban di nagahalos mamalit og mga sinina, di nagaling mamalit og mga lingerie, mga anak. Hindi mo ipa-impress kay labi na ang uban nga sigunahon na nga ang family lagi mo, di ba? Ato na naisigutan nga mas ganan ko kung nakita ato sa TikTok nga tama ba it's dapat husband wife ay ang children dili kay husband children ay ang wife. Na priority nimo because at the end of the day lagi manghawa gyud gyapon imong anak kamo gyud gyapon mag-uban sa imong asawa then mo na akong nga tungod gyud take for granted na nato ang tanan lax na ta di na ta mamurma bahala na nampok na ta di na kay
ato sang gipangandam ato sa nang gituan lang ng istorya nga kung love yun nato ang usa ka tao di dawato na to kung sa kita na mga ana mga istorya ba pero ang lambok na wanay gana mo na ning nahitabo ron ani ni Carol nga nagpadala og letter na kumpiyansa na tanan lax na kayo kay wala na Lagi. ko nanambok nagmaayo ani Worse, masimuta ani. ani mao Worse, ani, makasala si Carol. Pwede na dayon. Na. muna usahay or pag take for granted swerte ka nga walay ni along the way walay ni sulod Hmm. kay what if matimingan Nga na ay magpa-iring-iring na skillet. ay nagpairing-iring na ay ex or na ay dating batchmate ay yung kumpiyansa then suddenly ay pa na feel ang appreciation Hmm. or what if kung dugay na kayo niya gipangayo sa imo takaron hangak na kay ka bro ikaw lang kamo patong ligid wala na tapos di na kayo daw bi karon kay nabutang na tog nakatilaw siya usa ka sakto yung ginhawag yun kanag yung kanag yung nagkawas yun nimo imong pagkababae Unya, baka na bang Kunya na-excite pa gyud siya kay grabing kuba-kuba niya ato kay Correct. lami ba ang sala. lagi kanang mga tago-tago ba takana na siya ganyan na. feeling herb ba nakana bitong murag bitaw sa toothpaste bitaw nga gipuga nga nagibagawas bitaw kana ba Nagigiingan niya. I've never Gawas. felt this before. oh kana gid bay tinud gid na bay kana bang na feel yun ako akong pagkababae yun bay na psychologically I'm sure tinuod yun na bay o di ibutan to kausal lang to nahitabo then suddenly ibutan na to na guilty so ayaw erase dapat delete to so nagpadayon bragway nahitabo and still walay changes sa bana di mo na magsugod or nasundan na sa siya kadua nag PM hanto din naggana na nag-cheat na dayon siya ganahan mo din siya dito perminti kana ra bang cheat nga di na masapnan kay feeling mo okay ra man gyud ayo ngani nga sistema di mo ka masapnan no diya na dayon magsugod tuloy-tuloy na dayon ang ligaya Kabalulay kay gana. mo may kasagaran sa akong mga kauban sa una So, yung ang ako lang Erp na ato man ang laktod na nato na pagkakuan sa tong couple nga topic na to karon lugar no. So sa laktod nga pagka-istorya Erp, what if ikuan gyud ninyo inyong foundation duha? Number 1 karang communication na ano na siya apil na siya. Ikuan na nimo inyong foundation duha ba nga dili gyud ni siya mawindang, no? Wala mawindang kato imong gaingnon na commitment sa usag-usa. Laktod nga pagka-istorya dayon. What if ato pagin ang palahuman? What if you pray together, labi na ka nang madunggan niya ang imong prayer para sa iya, sa imong self, nga murag Lord, ang akong bana, I hope na ma-healthy pa ni siya pirmi. Kanang nga na, bitaw. Lord, nga, kanang makita po niya ba nga, ay, precious para sa ako, bay. Anya ako, wala kang ginabuhat, wala kang gakuan. Kanang ingana din ang mga ways din. Kabalo ka ideally mo mo gini pinaka the best bay kana bang kung kani tanan couple kani ang buhaton I'm sure halos tanan the best ang relationship. Pero how many times sa tanay nakailag yun na nagi mga bana bay nga wala silang talagang pakialam bay. Too much ba ang pride nga kung dili siya sa ako kinaiyan wala. Nagi nga na bay. Nasan mi kailang kumbay nga sa ilang pag-edad karon bay na sila sa 50s bay. Gidawat na lang yun sa asawa bay nga ingana siya bay ingana yang bana nga walay pakialam walay kuan tapos sa iya perminti magsalig dili ma-appreciate. Grabe ang love sa wife bay nga. Iyan na lang ginang gidawat ang kamatuoran maybe because of their age na sila sa mga 50s. Nga, muna gini. Muna ako napakaslan. Muna akong lalaban na nga akong ipakaslan sa imo, Lord. Ako na ni siya gidawat kung unsa ni siya. Di na ko mag-expect in return nga siya mag-compliment pa sa ako. Ana na, Erp. Pero di na ako makita na nga magbulag sila because bisa kung sa katambalos-los ang bana, ni-decide naman po ng wife bay nga, okay ra ko sa tambalos-los na bana, willing na kumuantos. Barag mo na ni, di na ko mo complain. Ana naman po bay, ang story bay. Yagi, pero that's one thing, Erp, nga nagstorya sa kakasa Ginoo nga ikaw ra lagi ang nagpray. Di ba? That's one thing, mayon ka nga, okay man na, okay gid na siya nga magkuhan. Pero
another thing is, what if kamundo ang nagdungan gid nga nagmugid na inyong family prayer, labi na mi gid nga family, a family that prays together and stays together. Tinuod yun na siya kay madunggan nimo ang prayer sa usat usa, and they are mura bitag looking up ba nga unsay atong vision di ay sa atong matag usa. Unsay vision ako sa imo, unsay vision ako sa akong self, unsay vision ako sa akong anak. Madunggan gani na sa whole family, then unity ang mahitabo ana ba nga naningkamot beta nga mawala ang vision ni Papa, o di tabangan din sa anak or tabangan din sa mama. Murag nga Tama. ang mahitabo ana, Erp. Kabalo ka lately. Kani dili ni say please sa mga naminay mo pagkuan nga I'm lifting my own chair nga kuan ba. Lately nasa koy kailan ako sa amigo na ko sabay tapos nag-abot mi sa mall nagkape mi. Ana sa sako abay nga. Brad kanang kabalo ka Brad siko follow sa imo bay kanang believe ko sa imo Brad. Dili ito word nga bili ka ng kuan kay ko sa imo Brad kay kuan kay kasi mong family Brad no kanabang proud kay ka na mo ni sa imong anak tapos murag understanding kay kasi mo anak ta makita na ko nga close ni sa imong ako ba nga klase nga pagka papa ba ana na yung storya sa ako pag klase nga ba dili ko ingana ba kay dili ko gusto nga ingana ko sa akong mga anak ba ingana yang direksyon ba so sometimes muna makayo ko nga may ko kalingling abi alam mo kay swerte ka ba kay ako I want to be a cool dad as much as possible I want nga someday akong mga anak maingon nga pa chuy kay ka nga pagkaamahan pa kay gilab ni mo si mami tapos grabe mong kwan sa mo anak kong kay ako mismo manggod gusto ko nga ing anak ta na ilang panlantaw pero na giday mga lalaki giday bay nga wala sila kanang wala sila pakialam na bay kanang adili mo ni ako papa mo ni ako ang style ayaw mo pagbuot mo lagi na nga may tabo lagi daw bay ang asawa bay mo na ilang awayan perminti or ang resulta magkumpara din ba nga dapat ingani mong baton kay ako grabe bi akong trabaho grabe bi akong sakripisyo ng pamilya ang ba na minsan nga dili ako gyud nagkuana ni ingana bay tama gyud ka like you said lami gyud na ingana bay as much as possible nga let's pray together at tama gyud ako maybe siguro po kay tungod lagi kay nida ko sa eskwelahan na kanabitong Christian school. Oh, Christian school. Muna nalipay sa ko ana kay nagit ko ang ana sad ba nga di man gyud ko ingon nakalagi ko pero gabilit gyud ko ana bay nga kuan nga klase nga prinsipyo that a family that prays together stays together. Yeah. Munang mo kuan nakoy kuan ba like I said di ba nagka-major nakasala ko sa akong asawa sa una. Pwede na kita to bay nga buy-an na ako akong asawa. Dili to ipamiminyo ato day uyab pa mi. Pwede na kita to mibitaw bay but number one nakoy fear ni Lord bay. Nakita na ko nga si Lord gitagang ko niya sakto nga babae. Sa babae nga mosabot kinsa ko. Muni nga babae nga dili pa ka Bernie bitok-bitok. Muni nga babae nga gihatag sa imo nga kuan pa ka kanang pipitsugin pa ka kanang hulang-wala ka. Kaya na ba? So, moto po itong mga rason na nakipaglaban gyud ko nga dili ni pwede nga maputol mi do nakasala ko. Dili pwede dapat siya gyud. Ingana ba? Pero tama ka, going back to our story, sana nga kani nga bana mabuhat na sa makabalo ba? Nga sige, di na ito noon, tungod lang makawala gana sa kabaw si mong bisag ka na lang, the idea lang, nga you have to be healthy for your family. You have to be healthy kay napakay gibuhi, labi naggagmay pa kani mo mga anak. Bisag ka na lang idea ba? If you love your family, bro, kailangan ka nga, stop, reduce na riya, or be healthy na. Kung naman galing maintenance, tumar na maintenance. Kung kailangan magpa-check up, pa-check up na. Ana. Be the influencer of your husband. Exactly. Pwede. Tama na, Erp. So that's why mo niya kung una nga. Ang problema mong good usay, Erp, kay laylay, kita mga lalaki magud kay laylay na nga itong mga ugot laylay na itong focus na. Yeah. Nabay uban nga nagsigig focus pa sa kwarta-kwarta ana. Yeah. Tama ka. Mo agree ko na imong laylay ta og hugot. Lahi ta og hugot manggod.
munang tanawon sa nato kung unsay hugot ani imong asawa, imong bana. Lagi. Kada bang Nga nung dili niabot dili man na siya ana nga applicable sa punto. ako kung akong gibuhat kay lahi man pud akong hugot. Maybe dili po nimo apply sa iya kay lahi pud ang iyahang hugot pud. Munang kailangan nimo istoryahon gyud then kamo man gyud ana. Ang pinakamaayo gyud ana kay suportahan nimo siya og dili nimo i-down. Kanang pagstorya nimo nga ana tambok na kay siya. Actually, dili nimo dapat not necessarily nga i-down siya. Di ba nga ingon nimo nga nagika di na ko ganan sa imo ra ba magkuan ana nya imo na ipagawas labi na kung suko kay kastanan. Kung suko kay kastanan maghunos dili sa kana kay naamang goy ways o akong dagang kay ko kakahunonan nga mga ways nga para makaingon ka ana katong movie palang daan mutan-aw ka sa iyang kuan. Uy, love, asa naman to imong kaning ingani nga alawas bitaw labo gwapo kay kaanis tanan sa una ba kanang kita lang ang picture ba di ba? Something nga nga mga Imo gipaprint gibabutang nimo sa wall. di ana niyo ba nga kanibay mo ni akong bana nya proud kay siya nya ni ikaw dayon kay wala man kagi insulto wala kagi kuan kay proud man kay siya sa imo kay amo ni akong bana bay sa una gyud no ana na siya Or idungan kaya na nga mga storya ba Or idungan na niya no kung mag-exercise siya uban ni na imong bana gid. unya ni mo kabalo man ko nga to the point nga na magdugay di gyapon siya maka-detect kay bugok gid siya or kanang naa gid siya hugot nga dili gid siya or nalain na siya nimo di na siya gatuon nimo pod basin ba na kay nabuhat sa imo murag sa iya murag di na pud siya gatuon sa iyo diya magkuan na kadiya ikaw ra may nganong pasiksi-siksi man kadiya nakikikuan nga mga babae ana mga lalaki ano ba nakagipaibugan diya basin nga na yang hunahuna ba na depressed na siya na unsa na ba ka na iyang style diha so pwede pod moabot sa ultimatum way of saying things pero dito na sa last part last plan na siya karamuyon na ka nga kabalo ka di nabi ako gana kuan sa imo kay nga na pwede na diha nga mga punto kay naamang gid poy punto sa isa ka lalaki Arp nga ma-trigger bitaw aya na din mo lihok naamang gid nga na di ba dili man tanan lalaki nga bright kayo murag miingon dahil nga kani mo lihok nagiguan ni di ba sa may usay nga night trigger points ba aya pa dayon. So Carol, good luck to you. Pero yeah, it's okay. Ipagawas na, sulti siya. And at the end of the day, husband naman nimo na dapat yun na niya buhaton to save himself. Kung masave po niya iyang self, masave sad mo nga iyang pamilya. Di ba? Kaya naman sa inindot na may tabo para sa inyo ha. Di lang para sa pamilya, para po sa inyong relationship, para po na siyang kaugalingon or something. So, good luck sa imo diyan. Basin man gumingon niyang husband Erp nga, kanil lugar ang pagpaningkamot sa atong negosyo, mo man dahilan nganong natambok nako. Kay dagan siya gihuna-una sa gabi di siya katulog. Dako kayo. Alang alam mo sa kamuluto gun, may kay kamuluto, di mo lang kuans. Di ba? Aya pa dayon. Aya pa dayon naraday diha. Mo dayto di ay. Dagan salamat. Dagan salamat sa tanan, dagan salamat. Thank you very much Erp sa mga naminaw sa Radyo Lampornas, dagan salamat. 95.7 Melo Touch kung lamoy na miss na episode at tulong mo sa Spotify, Bitok Podcast. Salamat sa inyong pagpaminaw and thank you. Kung gusto mo mag-share again ang atong email counselorbernie@gmail.com. Ini ang Bernie B Talks. Kauban si Master Poppy and of course Counsel Bernie Bitok. Ingat mo tanan, I love you all. Bye.